Sa Facebook post ni Robert Pasete, makita nga nagaguros ang tubig sa sapa sa Magpit River. Nasinati ang kusog nga pagbaha kaniadtong Biyernes, Hunyo 10 sa buntag. Naguol na ang mga residente nga namuyo kilid sa kasapaan dinhi sa Magpet North, Cotabato. Tungod, pabago-bago ang lakat sa panahon nga moresulta sa pagbaha sa ilang kasapaan. Nanawagan na ang lokal nga panggamhanan sa mga residente duol sa sapa ug mga agianan sa tubig nga mangandam kanunay. Sapa karon, dili matagna kanus ang magbaha tungod kay sagad. Init kaayo sa adlaw apan mokalit og ulan inig kahapon ug mo resulta sa pagbaha sa mga kasapaan. Sa talaan sa lokal nga panggamhanan sa Magpet, mukabat na sa 5 milyones ang damyo sa ilang kahumayan ug uban pang produktong agrikultura. Dili lang ang Magpet River sagad mabahaan, daghan pang lugar sa North Cotabato. Apan sa bakaron walay mahimo ang Department of Public Works and Highways kay walay pondo aron maayo ang kilid sa kasapaan. Magpit River, ma'am, dili siya apil sa DPWH nga major flood river basin. Ang gina-flood control nato karon, ma'am, is major river basin lang, which is ang Kabagan River. Tributary, ma'am, pero dili siya mupunik sa atong Kabagan River, diri sa distrito nga DPWH. Dito na siya sa Pika, sa ubos na siya mupunik dito sa may Insayas na area. Akong gipangutana si Engineer Gudito, naapil ba sa priority project ang Magpit River? Ang atong priority, ang total major river basin, which is Kabagan. Wala pa mong taas pa yung ng Kabagan, ma'am. Naroon natin tulong kabuok na project ongoing sa Kabagan River na siya sa Magpit ang tulong kabuok. Kunya na po tayo Kabagan River na nasa President Rojas na duha. Pero katong mga musuka, katong overflong, katong aside from the major river basin, wala tani at klato, ma'am. Wala tayo pandin dito, wala tayo activity karong tuiga. Tungod kay walay pondo ang DPWH, Second Engineering District, akong gipangutana si North Cotabato 2nd District Congressman Rody Cawagdan, unsa iyang matabang sa problema sa pagbaha sa iyang distrito ug mao kini ang iyang tubag. Yeah, pag mga national programs naman is really Congress and mag-emanate na sa opisinahan sa executive and that's the president. So, inanda ang proseso. So, ang proseso, kinahanglan kapag maapil siya sa plano and it will be approved by the Regional Development Council para part siya sa tawag nato nga comprehensive na plano. Yeah, there is really an urgent need nga pandingan ni siya considering na ang climate change nato grabe na kapalo naman kita na ang atong kabukiran sa upaw na so diligid nato ma-prevent ng mga baha-baha. So there is really a need nga mag-interpret na kinita ng mga flooded areas mabutangan ng mga facility para dili makankan no mga properties, mga private properties. Unsa ba ang mahimo sa buhatan ni Congressman Cawagdan tungod niini nga mga limitasyon? It's the concern of the local government unit but ato ning tanawon din para mapasa po nato sa mga opisinahan nga involved ni just like for instance ang DNR. Muna ba yung mga programa nga saon nga ma-mitigate ni may nating mga problema nato. Tungod kay wala pa maapil sa priority project ang Magpet River, angayan lang bang magmaigmat ang lokal nga panggamhanan sa panahon nga mag-ulan aron makahimo og lakang nga mga protektahan ang mga residente. Ang mga residente gikinahanglang magbinantayanon labi na kung magsugod na ang ulan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.